Sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa mahal na Birhen sa Fatima. Pagampo sa atong Birhen sa Rosario sa Fatima, pangadjion sa adlong tanan. Birhen nga puti uyamot, pinaagi sa Santos nga Rosario, gilumpag mo ang malimbungon, gunahona o pagtuo sa mga albihinsis, imong giluwa sa katilingban nga Kristohanon, nga nagaunga sa kaparutan sa tubangan sa mga Mohametanos o giligon namo ang pagtuo sa mga matarong. Ipalayo kami sa mga panulay nga makadaot sa imong maayong pagtuo, pinaagi sa pagdaog namo uban sa mga sa kinasingkasing pagdebosyon kanimo sa Santos nga Rosario. Luwasa kami sa mga katalagman ug sa mga buta nga kalibutanon, makabuong sa kaputli sa among kinabuhi. Sa sulod sa among kasing-kasing, himuang mo pilo-pilo ang espiritu sa pagtuog aron sa ingon ni Ana mahimo kami mga alagad sa Dios ug sa gihapon magasunod sa kinabuhi ni Kristo. Ipakita kanamo inahan nga may gugmaon kadtong malumo nga gugma nga gitanyag mo nga niadtong talagsaon. Nga higayon diin ikaw nagpakita niadtong masinugtanon sa mga tao sa Fatima. Kami sa imong mga anak, tanawa sa imong mga mata ug maluluyon, aron kami makaambit sa maligon nga panalipod sa imong santos nga inahanon nga kinasingkasing. Beren Santos Uyamot, pinaagi sa panalangin ug sa among yutang natawhan ug daniya ang among mga kasingkasing sa mga makasasala, pinaagi sa imong ulay nga kasingkasing. Himuha kami magadayeg kanimo sama sa pagdayeg sa usa ka anak nga mabination dinhining kinabuhi ug aron kami makaambit sa wala ni katapusan na himaya dito sa langit. Hinaot unta. Kawalo nga adlaw, pagkabig sa Rasya. Upotli kasing-kasing ni Maria, dalangpan sa katawan nga tanan, gihatag nimo kanamo ang hinagiban nga makakaplag sa hulga ni adtong walay pagtuo sa Dios ug sa pundok sa komunista nga walay Dios. Ang imong saad sa pagkabig ni adtong mga laot nga sa mga bakakon nga pagtuo, nagbubo og kalipay sa nagpagsalig sa tanang nasod sa kalibutan. Naluoy kami nga niadtong mahiagom o kadaot tungod sa gubat ni adtong nawad-an sa ilang mga puloy-anan og ni adtong mga ginukod nagaalaot ni anang kalibutanon nga hunahuna og paagi. Tuguti nangamuyo kami kanimo o inahan nga ang kalinaw madangat ni adtong mga tawo nga nahimulag sa imong anak, gumikan sa kasaypanan ug bingkil-bingkil. Kung dili kami magkabana sa imong tugon nga giawhag sa lungsod sa Fatima, maalaot kami, mituo kami sa buot nimo ipatuman kanamo. Busa, musaad kami sa pag-alagad sa imong putli nga kasing-kasing. Pinaagi sa pagbansay niini sa 5 ka unang Sabado aron ang rasya mo balik unta sa pagtuo sa pulong sa Dios ug sa dili na pagbiya sa pagsunod sa maong pulong. Ulat ta sa Agosos.
sa pagpangadji sa rosaryo nga gitudloan aron mahigpit ang pagkapod sa kanusayan. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga Panagutan awang akong kasing-kasing, magilibutan sa mga tumakaliton, upahayagi nga akong utabang, naniya sa tagna sa kamatayon, namukalawat sa lima kasabalong sunod, aron makahupay sa putray ko nga kasing-kasing. Iran nga mananabang sa mga Kristiyanos nga susama usab sa mga sa ni Margarita kanang mahigugmaon sa kasing-kasing ni Jesus namukalawag sa siyang ka mga unang Biyernes sa siyang usab ka mga bulan nga sunod ug ang ulay sa pati mamaoy gipangayo ang pagkalawat sa limang kasabado nga sunod-sunod. O inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga sa misteryo, aron madawat sa katawan ang isaan. Ang hingpit nga kalinaw ug kausayan. Inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Inahan sa patibangilingi ko kanamo ang imong pagtabong bata nga maluluyon ug tabangi kami sa Diyos paghamo aron ang tanang kalapasay lubos ug pupunong naunsa ang kasamo aron kaalis ka na sa kausayan.
kami santos nga inahan sa Dios, aron kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. O maluluyon uyamot nga Maria, hinumduman mo nga kutob ang kalibutan, makalibutan nga wala mahibalui, sa imong gipasagdan nga walay kalipay, kadto nagaampo kanimo ni madungog man usab, nga kadto midangat sa dakong kahangol sa imong atubangan, imong gipapahawa og wala hatagi, busa sa paglaom ko sa imong maluluyon nga mahatagon nga kasing-kasing, nagaapa ako sa imong mga tiil o inahan sa Dios. Nga dunggon mo unta nga pangakuhon, nga gipangayo ko kanimo uban sa mga luha sa akong kasing-kasing. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.